kahinungdong atong mayor Talisay, kato ni Pildis mga Gulyas, si Mayor Johnny De Los Reyes, JVR. Ako siya gi-interview, yun sa mga pagdato. Ingon siya, ang ako rin yung ikutubag, anak, daghan ba kayo mga ako, pagdato na ako yung gitarong ako negosyo, nagtukaw ko sa nindot nga negosyo, o sa pagpalambo ako negosyo, o sa pagtarong ako negosyo, o sa pag dasig ako mga tao, o sa daghan kayo mga formula ba? O sa akong pagdato, ingon siya, pero akong formula, ako ni ikapasalig ninyo, o nila kapadato, nako, ingon si JVR. Paghatag, anong kapadato? Kung manghatag kuno ka, padato ka. Iya gyud kuno nabantayan. Basta manghatag kuno siya, dako kay mobalik niya. Daghan, mas daghan ang mobalik niya. Sakto kuno na sulti sa atong katiguangan. Kung manghatag ka, kapilo-piloon ang grasya nga mobalik nimo. Kaya ang nakapadato ni GBR katuman iyang cancer, ito iyang cancer drops, gipalit naman yung cancer karon. Nagyapon ang cancer pero di na GBR mo tag-iyana. Usan kuno niya adto kunong adlaw mga adlaw wa pa siya nahot. Asin wa pa siya kwarta ba? Pagkapangka ginito niya panginabuhi. Taga-Talisay mga GBR, sakay siya tricycle. Padung siyang tabunok. Ano siya manaog sa tabunok? Sus, pagdaig ko nung kanaog, paghikap siya kwarta, wa man siya kwarta. Pag-abot pagilang ka nung tabunok, nibundak ang uwan, pati bahaa. Kaniya ito pa ng bahaa. Kaniya ito pa ng bahas na bunok, wa pa samsang gulyat, baha na ng tabunok daan. Pero baha ba nga, kuhan na ba ka naman? Mula pa lang jutay sa daan ang tubig, diligid nga tagahawak, diligid nga tagatuhod. Lahi karon nga pati ng laumas mga baha. Dahil kuno niyang, paghunong na tricycle, dahil na kuno niyang dungaw ba kay, magtanaw siya sa tumban, ignaog na niya. Sus, naanod bito kuno suwa, 20 pesos. Na 20 pesos. Naanod sa ba? 20 pesos, papel pa ba na? Napa 20 nga papel karon? Naanod kuno 20, iyan ang gipunin, kipliti ni driver. Napa siya yung sukli. So, resulti JBR. Kung gusto ka magdato, panghatag. Pero yung JBR sa iyan, kasi natian. Kasagaran ko na siya tambagan na dili mo to. Kaya ilang yung tanaw sa panghatag, subtraction. Pero ingon si JBR, sa iyang kasinatian, ang papanghatag is multiplication. Pila imong ihatag, pilo-piloon na mabalik nimo. Kalisod di es pagdato, no? Kilala ito panghatag, unat na madato. Yan, di ba taga na manghatag, kaya gusto mo na magtumpi o katigayunan. O na daghan kayo mga, daghan na kayo mga giya. Pero di na ito paminahon kay ang atong human limitations, ang atong limited view, ang atong taphaw sa paglantaw, nga atong makita na tumoy ra sa atong ilong. Di ta kakita sa katinuuran ang mga mensahe. Kung gusto ka magdato, panghatag.